Hi guys, nami sa SM karon sa SM Jensen guys. So mga to taglagaw, ali, tara mga unta dito guys. Hi guys, welcome to my vlog. This is Papa Mike and Davao. So naami dire sa SM Jensen, dara guys. So mo ni. So dire ami sa Jensen guys. So matanaw na to ang lagaw unya guys. So see you and sa tanaw unya guys. Hi guys, welcome to my vlog. So nako diri karon sa Jensen guys. Ang Papa Mike ng Davao nyo nasa Jensen guys. So diri sa lagaw guys. So mga on na ta diri sa lagaw guys. Ali. Mo ni mga pagkaon nga diri sa lagaw guys. So ali na mo diri sa Jensen guys. Ali guys. Ano yung page, ma'am? Daniela's Grill House po. Daniela's Grill House. So, mo na nilang page, guys. Kaya, follow mo, guys. Thank you. Mo na ni, guys. Indahang koan page, guys. So, kami na nga on with diri, guys. Sa Daniela, guys. Hi kayo sa video, guys. Vlog. Hi mo sa mga taga. Pariha man ta dire, taga Jensen man ta, taga Jensen. Diri pug ko. Sa Pupong man ko, guys. Pupong. Lagaw na me. Lagaw mo. Sige, guys. Shoutout mo ang grupo ra. Hi guys, welcome to my vlog. Kumana nami agtog SM. Nagtanaw-tanaw mi dito sa SM Jensen guys. After nagtanaw-tanaw sa Jensen sa SM Jensen guys, nagtumig beranda sa KCC. Magpa-picture unta mi dito kaso ngit-ngit naman guys. So nilakaw nami. Tapos pero before na nangaon pa mi dito sa lagaw, barbecue. Asus dami kayo guys. So pakita na ko tanan guys ang among mga agenda guys. So karon guys, nanami sa hotel guys. So dire na ako sa lobby. O na ipakita na ko guys. Kita na ko karon guys. Dara guys. Dire ami nag-stay guys sa Del Suites guys. Dire nice kayong place guys. Hindi ka mag-relax. Napaday artista daw diri guys. So nice kayong place guys. Diri nindot kaayo guys ang place. Tara atong sakaon guys. Ang amo ang kuan guys. Oh nani guys. So, pasaka na to guys. So, muna ni guys. Dirian ni guys. So, muna mga guys. So, muna ni ako mga adventure guys sa Jensen guys. Hi guys, good evening guys. So tara guys, mga tulog na ta guys. So good night sa tanan guys. So see you for the next video guys. Follow my page Papa Mike ng Davao sa akong FB o YouTube. So God bless, ingat.